So kailangan kag mo spend og 2,400 Opo, sir. a week Opo. para sa imong 2 session sa imong dialysis. Opo. Kanusa lang na nagsugod imong Almost dialysis? mag 3 years na karong March, sir. Puhon. 3 years unya. Kuan gyud. Consistent yun ang Tuloy-tuloy, kuan mo, sir. tuloy-tuloy Pero yun nagi na. time, sir, nga hapit na akong mamatay, sir. Kaya namagi time, sir, nga naka-absent ko kay walay kwarta gyud. Nya sa dialysis center, sir, di man ka ma-dialysis kundi ka mo bayad daan sa cashier. Asa ka nagapa-dialysis? Sa Presidios Dialysis Center, sir, sa Aurora. Wala ba tay dialysis diya sa kuan, provincial hospital? Di ba naman? Naa, sir. Naa sa provincial, pero tungod sa kadaghan gusto og libre, wala ni slot nga bakante. Ah, So, kaning 3 years na ko, sir, nga dialysis, sir. Kaluyan sa Ginoo, nagaduol ko og mga eskwelahan. And buutan po ang mga principal, sir, ginaalaw man ko nila nga. Kaya ang ako, sir, dili man ni solicitation, kundi humanitarian help man. Ginaalaw ko sa eskwelahan, ginatabangan ko nila. Nga na lang yun akong galing lang, sir, karon ni anhigid ko sa inyo, ha, tungod kay wala na may klase, wala ko'y maduulan ng eskwelahan sa karon. okay, sige. Para sa kasayuran pod na ay idea ang uban, tan-aw nimo asa nimo na nakuha na nga Kuan, sir, medalya actually, ka? klase-klase man ang case sa dialysis, sir. Ang ako, ang kaso, sir, na ako'y arthritis sa una. Then, sige, kung take og tambal katong disilon 40, hinatag ra pud sa kaila. Then, dito ko nag-rely, wala ko nagpa-check up, dili sige prescribe sa doktor. Without knowing, pag abot sa kadugaya sa panahon, mo dito ni daot sa akong kidney, sir. Tong pain reliever. Tungod sa akong arthritis, sir. Tungod sa arthritis kay ug di pud to nimo imnon, Sakit man kayo, magsakit sir. man pud siya. Mm. So dapat unta ato nagpa-check up ka. Tama, sir. Nya wa nimo na dapat. buhata. Wala, sir, kay nag-rely na ko ato nga nagsalig ko ba nga anay bitay tambal, wala dayon. Muna siyang mali day, sir. Dapat pa-check up gyud ay. Samtang sa iyo pa. Naano man ni siya, sir, sa ako ingwan na ako para makasurvive ko. Dawat naman ako, sir, kay kabalo man ta nga moabot man kita sa panahon nga mamatay ta, pero ngiyo lang ako sa Ginoo nga malugwayan pa ba then para makapadayon ko sa akong dialysis. Ngayon kong tabang. Even gani ko, sir, even sa mga sabungan mo sulod ko. Makapangayo lang kong tabang. Imong mga pamilya nimo, imong igsuon, Igsuon lang na ako na address, sir. Actually, sir, anak pod ko sa isa ka radio commentator. Kinsa Sama si? ninyo. Joey Cortez, sir. Dugay, wala mo kaabot anak siguro, sir. Sa DXOW pa sa Davao. Partner nila, June Pala. Okay. Joey Cortez po ako. Amigo nila po, sir. Amigo ni late Governor Dodo Cagas, akong father. Sige. Si nakaduol na ka na sa gobyerno, sa Kapitolyo, sa City Yes, Hall, sir. na sila itabang sa mo. Yes, sir. Nakatabang na sila, sir. Unsa may mahitabo kung dili ka ma-dialysis? Kasi imo ang Para sa pamina. ako, sir, sama sa ako, na time nga nag-absent ko kay wala gid ko'y kwarta during that time, wala gid ko'y napangayo ag tabang. Ang nahitabo sa ako, sir, nagpunga gid kog maayo. Unya, nihangyo ko sa dialysis center, di magigiidaya kay wala kay pambayad. Adto gid kog gidagan gid kog SPMC sa Davao kay kung wa ko gidagan ato, patay na gid ko. Bisag isa lang ka sesyonan? Actually, sir, makaya pa man og isa, pero mo lagi na halos mag-apas gid kasi imong ginhawa. Og imo pag yung duhaon, wala bugto ni gid imong ginhawa na. So inig ma-dialysis ka, unsa po'y mga unsa ka dugay ba mag-dialysis? 4 hours, sir. 4 hours maghigda ka. Maglingkod. Depende sa imo, sir. Pwede mo Kay lingkod, ikaw may pwede. magbuhat. Ikaw magbuhat for 4 hours. Oo. Pero ang nakanindot lang, sir, kung ma-dialysis ka, lami na kay imong paminaw, imong ginhawa. Inig human. Opo. Pero, sa kadali lang na nga panahon, sir, ha? Mga 2 days lang to 3 days lang kay twice a week man may gina-dialysis. Unang kontrol ka sa liquid sa imong lawas nga mosulod. So unsa may pwede nimo kaunon ana? Actually, sir, ang among doktor wala siya nagagamit og word nga bawal, kundi control. Control sa Tanan pwede kaon. nimo kanon, pero ginagmay ra gid tanan. Ginagmayra. Oo, labi ng Tubig. liquid. Tubig. Nga, sir, uhaw ka, lagok lang, isa lang kalagok. Bawal siya og daghanon ang tubig. Yes, sir, kay di naman mi makaihi og tarong, sir, kay guba naman among kidney. Mo nang ginadialysis mi para suyupon ang tubig ug limpyuhan among dugo. Mo na siyang purpose sa dialysis, sir. Nya gamay nimong saka, sir, hangak gid ayo. Okay, sige. Unya kay Gitagaan ko sa city, sir, og kuan ni Unsa Ma'am man Chong. Kailangan mo kay Ma'am Chong. Oo. Og atog department last week pa niya, sir. Nakaadto naman ko sa kanya-kanyang department. Voluntary raman na department sa agency sa government nga
gina-honor ni siya, napoy uban dili. Pero untay mahimo kay ilamang kuan. Sige, ani na Prepare lang, no? naman Mo-share lang po ko sa imo, sa ginagmay. Ikaw ba, pwede ka manawagan sa to ang mga suki nga tigpaminaw, labi ng karon nga Pasko, no? Panahon ron sa pag tinabangay, hinatagay sa to mga blessings nga, gikan po sa Ginoo. I-share na to sa mga tao nga nanginahanglan. Mo na ginaingon ginako nga maayo man atong lawas, natay makuot, i-share na to sa mga nanginahanglan jud nga sama sa imo. So, sige, panawagi sila karon. Mayong adlaw sa tanan naminaw sa programa ni Mr. Mike Nakwa. Ako si Jonathan Cortez, usa ko ka dialysis patient o usa-usab ka kanang naikatarata pero salamat sa Ginoo nga naipundok sa Rotary Club nga nagtabang sa kuha sa isa nako ka mata. Apan padayon man akong dialysis mo nang manuktok ko sa inyong mga kasing-kasing karon sa mga naminaw sa programa ni Sir Mike Nakwa nga makapadayon ko sa akong dialysis. Actually ginatabangan ko sa mga eskwela apan wala may klase karon. Ang akong pag-asa na lang ani karon nga madialysis ko is ang tabang ninyo sa mga naminaw karon. Since Pasko man karon mohangyo ko og tabang sa inyo ha. Kung unsa man yung matabang, pwede mo magkuan kay sir na kung asa ipadala ninyo. Kay kinahanglan jud nako madialysis mga igsuon nga naminaw karon ug tan-aw sa programa ni sir Nakwa kay lisod kaayo nga dili madialysis. And sa mga naminaw karon, salamat kayo sa inyong kuan. Tabang. Sige, ibilin ang imuhang contact number, naka? Naa po. Okay, ibilin ang imuhang contact number kay para tawagan ta ka sa mga katong dunay malumong kasing-kasing palihog og ballpen. Dunay malumong kasing-kasing nga mo paambit, no? Anyway, ang paghatag man god mo na gingon mo tuog yung kuanang the more you give, the more you receive. Labi na karong Pasko ang espiritu sa pagtabang sa atong isig kaingon, sa atong isig ka tao. Suklian yun na sa Ginoo. Kisar may magtinabangay kita mangyapon. No, si Jonathan, no? Jonathan Cortez. Sir Mike, ako lang po ning ko aning pagkakataon nga niya. Sure. Friday man karon. Okay. Hopefully nga naon tayo Sir Mike nga naminaw og nagtanaw sa imong programa karon nga makatabang kay actually dialysis na ko ugma Sir Mike. Ugma Then, na pagyud. as of now, wala pagid ko'y nagunitan nga kuan nga amot yun. Salamat ko sa Ginoo nga nagtanaw ko sa akong Facebook, nakita na ako nag-live mo. Mo tong nianhilain ko diri sa inyo ha. Sige mo pambit ko gamay ha. Mo share ko nimo gamay unya pag naay mo kontak sa tuwa ani. Nga mo tabang tawagan ta ka. Opo Sir Mike. Kay para madungag-dungag dialysis nimo ugma. Opo. Usa ka dialysis patient sulod sa 3 ka tuig unya punga kaayo, no? Og dili siya madaya og matod pa niya kung sa gunson sa 2 sessions sa usa ka semana dili siya madaya, malagmit mabugtuan pa siya sa iyahang gininhawaan. Actually Sir Mike si Mayor anak ni Mayor Mike, Sir Mike no. Kaila si Mayor sa ako galing lang katong patutong first year pa lang na akong dialysis. Nya nagkataon mangod Sir Mike maglisod na ko duol kang Mayor kay wala na ko'y kontak sa iya ha. Ay kung naa pa lang ko'y nawala atong kontak na ako kay Mayor. Pero ginatabangan ko ni Mayor sa una. Pwede na to ni i-broadcast imong number? Mas maayo po. Sige. Ang atong bisita karon usa ka dialysis patient si Mr. Jonathan Cortez nga taga Barangay Zona 3. Ang iyahang numero 0960-246-2221. Again 0960-246-2221. Bisag pila lang mga kaigsuonan makatabang ta sa ato ang igsuon si Jonathan Cortez. 3 ka tuig na nga na dialysis unya ang iyang mata. Nung sa ginimong mata? Katarata po. Katarata. May gani kay naoperahan sa SPMC, nakakita ng iyang tuo nga bahin sa iyang mata. No, ang isa operahanan pa. Opo, by March pa daw po. March pohon. Opo. Ang gastuan na
Actually, Sir Mike, kanang kung nadunggan ninyo ng Rotary Club, Rotary Club. ang nagkuan ay sponsor ani. Okay. So, Nila sama ni sa nila ni attorney, salamat po ko ni attorney Razonable. si Attorney Razonable. Salamat kayo, board. Kana si board member, no? Iya igsoon to. Si Si attorney lahi po to. Alright. Attorney Gascon. Attorney Gascon, Gladys. Opo. Okay, salamat kay ikaw, ha? Og sa Rotary Club. Opo. Sila in taon ang nag-sponsor nga walay mabayaran ang atong igsoon niya si Jonathan Cortez sa iyahang katarata. So, dirita sa iyahang dialysis, ugma na sa dialysis. Kung naman mo'y bisag 50, 100 din ha, nga pwede ninyong ipambit, pwede ninyong i-direct na sa iyaha, no? Sa 0960-246-2221. Napugay Gcash? Ang akong pag-umangkon sir ang nai. Pwede ra pod sa kuha. I-Gcash sa kuha niya. Ako lay, akong ihatod. Ihatod na ko mismo kang Mr. Jonathan. Sige, God bless. No? Anak lang yun ang atong kinabuhi. Na ay kaluoy kanunay ang Ginoo sir sa toa. No? Ulata lang ko din ha. Kay hapit naman ko. Opo, Sir Mike. Gaman eh. Salamat kayo sa tanan, Sir Mike. Okay, sige. Ron Dakbayan.